Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka nako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati akining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Dali na, Felipe. Manood na ta sa atong lawag. Ato na sirad ang kining bintana. Kanit lang. Murag dili tao. Ha? Miliho ka mga dahon sa kahoy sa luyo sa atong mansyon. May naitaho sa luyo. Ha? Felipe! Asa ka paingon? Ayaw pagkanaog! Balik diri, Felipe! Luna! Luna! Tawgang ubang mga katabang! Susihan ninyo! Duna ko rin tao sa luyo! Nagkagubot sila. Nagkabantay sila si Papa ug Mama nga ni ay tao sa luyo sa mga mansyon. Pero bahala niyo. Kinahanglan makasaka ko ug makasuod ko sa akong kwarto sa mansyon. Mukadkat ko ini mangga. Pasigaan ninyo ang suga! Pasali! Ilan ang pasigaon ang saka. Upasalipot ko sa bagang dahon sa mangga. Upadayon ko sa pagsaka.
Sige, sige. Libot-libot mo. Ayaw mo guno. Nindot ka ay mong tanawon nga nagsigig toyok. Mura mong mga irong buang. Toyok pa, toyok, toyok. Toyok pa more. Sige, toyok, toyok. Toyok, toyok. Toyok, toyok. May nakitaan ba mo? Kutasa, sir. May nakitaan mo? Wa, sir, ay. Sige na slag buang sigtoyok. Wa, may nakit ang tao. Nay, tanaw ha mga katabang. Wagin mo ano, oh. Sige lang gyapog toyok-toyok. Uy. Isagway nakitaan. Ako na silang giingnan nga toyok-toyok lang mo. Toyok-toyok yung maayo. Tanawa, murag mga irong buang. Nindot kayong tanaw nga nagsigig toyok-toyok. Na. Nindot ta sir, tanawa ragod sila sir. Nakita magud na kong milihok ang mga dahon sa kahoy kaganiha. Wara to sir, uy. Wa man may nakitaan. Naay, hayag na gud kaayo ng mga suga. Manan na protingali to, sir. Nakasod dikit ko. Nakasod ko sa kamay bitana sa akong kwarto nga wa sila makabantay. Nakabalikit ko din eh. Ang akong kama. Ang akong kama. Gimingaw na kaayo ko ini. Kanino tigdaan sa kong kama. Humok. Dako kay kalainan sa kong gihigdaan dito sa langop. Masakit ang akong buko-buko tungod sa kahait sa mga bato. Ani na lang kumatog. Kay ako man ni kwarto. Di na lang untak umubiya din eh. Ang sardura sa pultahan. Giliso. Doon ay gusto mo niya. Matago ko. Ang kwarto sa akong anak. Ang iyang mga butang. Muragwan. Wala sa'y kadasig. Hangtod ang mga butang. Daw nag-uol sa pagkawa ni Fanny. May pagkalimutan ang iyang mga gamit. Ug dili ko kini ipausapa. Hangtod sa hangtod gusto kong makita nga. Ikaw ni anak, pagkahimutang sa imong mga gamit, anak. Kay kauban kini sa imong mga handumanan. Nagilag si Papa Felipe. Gusto ko buduol niya. Gusto ko bugakon sa kong amahan. Pero dili ko makahimo. Magkagubot lang silang tanan kung magpakita ko. Huwag naibaw kung may masakit sa kong lawas kung maduol ko ni Papa. Mutago lang ko din sa kabinet. Dili lang ko magpakita. Magawa sa si Papa. Ang akong kwarta og mga alahas. Kinahanglang makuha ko na. Niana. Niapagid ang ako
akong mga alahas sa kwarta. Huwag yun nila hilapti. Hutdon ko nigda. Ug bibiyan ako din sa mong mansyon. Biyaan na ako kining akong kwarto. Pero, ila na pang kipahayagan ng suga sa likod sa mansyon. Asa mo ko, Aki? Gusto, sa silong, sa gamay nga pultahan paingon sa likod. Magkamaw kong muabli ato. Adto ko mo, Aki. Ay! Renan! Tay, Ikaw na! ako ni, tay. Din mang kagikan. Ay, nakadusingot mang ka ng gabi ko. Mido alam ko sa lubong ni Senyorita Fanny. Ug ako sa gisod na babae nga, doon buti-butoy sa naong. Unsa? Set alert tuwing pagmatuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung natin mo lang itong nagikang karoon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Pagtuman ako sa kugong, ako yun ako nasibahan nga mo. Anak mo na mo og kambak baba. So sa kasimana mo baba mang kompos na ko. Alam mo sa kugong nga katabon sa akong lawas. Salamat ko sa kugong nga herbal. Murang normal gid ako panghina. Hi May San Juan, buka na fiso banabada borin. Health Testimonies. Gisundan nimo ang batiog naong. Ngano man, nakita na sa diay nimo. Tay, bidoon siya sa lubong ni Senyorita Fanny. Ug yang gisuwatan ang nitso nga buhi kuno siya. Hangtod ron, bisag na lubong na Senyorita Fanny. Magpatuog hapon ang batiog naong nga siya si Senyorita. Wa ko magkasabot ay. Kung ganong ingon siya na. Ug naluoy ko itong babayana. Unsay naluoy? Ha? Unsa man? Nabalhin ang imong gugma ni Senyorita nga to sa babae nga batiog naong. Pagtarong, oy, Renan! Tay, Pagtarong! Eh, kuging nangabi kay may angkon siya nga siya si Senyorita Fanny. May gugma na lang sad ka adtong batiog naong. anong sama ka eh? Ayaw patagkag sulti eh. Ha? Ang akong gingon, naluoy ko niya. Dili kay nahigugma. Aw, siyang guri ay? Huwag magkapulin, Senyorita, tay. Patay na siya. O patay na usap ang akong gugma. Nianagid ko sa duol slangop. Kakapoy. Ngitit tayong agyanan. Masayag pa o gamay din sa langop. Ang kwarta og mga alahas. Di din ako ibuwag. Musod ako sa langop. Uy. Nga naman yung baba sa langop. Dagka naman kayo ng mga sagbot. Unsa man eh.
Niya mga pinutol nga mga dahon sa kahoy. Mura man gituyo sa pagbutang. Unsay puti ba sa puti ni? Kinsa nagtapon ining mga dahon sa kahoy sa baba sa langob. Doon nagkahilaing nakasuod sa langob. Pero imposible. Gamahanan ang tiguang ermitan niya. Nagasiguro kung iyag yung pugngan ang mga tao ngumuan niya din eh. Pero, nga naman eh. Gitabunan og mga sagbot ang baba sa langob. Klaro kayo ang gituyo ni pagbutang aron dili may pauan sa mga tao. Gadunay langob din eh. Kadaghanay na akong mga alas. Kompleto sa tanan. Arios, mga malong rilo, bracelet, kwintas, singsing. Nagkalain-lain lang ang klase. Ug ang akong kwarta, pulos sa kalibo. Ug tulo kini ka bandol. Og niya pa'y tag 500 nga ako lang gipang pilo. Kwartahan gid ay kayo ko. Pero, unsaon na ako pagkamit? Dili ko makaatog syudad. Mahadlok ang mga tao nga makakita na ako. Dili ko makapalit bisan sa ako na lang ganing pagkaon. Sa may kong buhaton ina akong kaptangan. Ay! Saba niya, oy. Siging iging. Wapad yung kamaan day. Nganong mukha ka malagig tunga, ha? Ngon, di naman lang ka mo duol og yan nga kita ramang duha din, he? Gamit-gamit mo ka na imong gahom. Magbuot naman noon. May aksyon na baya kagkabuutan. Kung magmilalita kag balik, mapunan na sad nang bitay si mong aping. Maputos na yun ng lawas nimo sa mga butoy-butoy. Niyan ako mga alahas. O ang akong kwarta. Akong nakuha dito sa mansyon. Unsa kong buhaton ini? Ay narana nimo. Dako naman ka. Oh, unsa? Ayaw kong pangutan Imo man na, dili man na ako. Ayaw kog kabuang ha? Nangutan ako ni mo kung saon ni. Miingon ka nga maghimo kog maayong buhat nga makatabang ko sa akong isig-kaingon. Unya, sorry na ko, umo ko mahibaw. Tawa mo noong ka diha. Tubag ako, unsaon ni nako? Mahibaw kas imong buhaton. Basta magagikan kini sa imong kasing-kasing. Dili na kinahanglang tudluan ka. Ayaw gamita ang imong hunahuna. Mao'y gamita ang imong kasing-kasing. Og ni Ana, makahimo kag kaayuhan sa imong isig kaingon. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa said marketing.